The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Teach me, O Lord, the way of your statutes, and I shall keep it to the end. Give me understanding, and I shall keep your law. Indeed, I shall observe it with my whole heart. Make me walk in the path of your commandments, for I delight in it. Psalm 119:33-35. Now by this we know that we know him, if we keep his commandments. He who says, I know him, and does not keep his commandments is a liar, and the truth is not in him. But whoever keeps his word, truly the love of God is perfected in him. By this we know that we are in him. He who says he abides in him ought himself also to walk just as he walked. 1 John 2:3-6. Therefore, having these promises, beloved, let us cleanse ourselves from all filthiness of the flesh and spirit, perfecting holiness in the fear of God. 2 Corinthians 7:1. Your word is a lamp to my feet and a light to my path. I have sworn and confirmed that I will keep your righteous judgments. I am afflicted very much. Revive me, O Lord, according to your word. Accept, I pray, the free will offerings of my mouth, O Lord, and teach me your judgments. My life is continually in my hand, yet I do not forget your law. Psalm 119:105-109. Apply your heart to instruction, and your ears to words of knowledge. Proverbs 23:12. Teach me your way, O Lord, I will walk in your truth. Unite my heart to fear your name. I will praise you, O Lord my God, with all my heart, and I will glorify your name forevermore. Psalm 86:11-12. Fight the good fight of faith. Lay hold on eternal life, to which you were also called, and have confessed the good confession in the presence of many witnesses. 1 Timothy 6:12. Before we continue our study of the Word of God nining adlaw, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong tagsa-tagsa ka kaugalingon nga kalag. Atong susihon kung doon na pabatay mga sala nga ato pang gitagu-taguan kay kini mahimo lamang kining babag sa atong pagkatun-an nga pulong sa Dios. And God, the Holy Spirit, who is the teacher of truth, cannot teach us His truth once we still have some sins in our soul. Gikinahanglan nga kana is sugid ngadto sa tubangan sa Dios. Ginamit ang prinsipyo sa 1 Juan 1:9 nga nagaingon sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo igalang wala pa'y kaluwasan diha kanimo, agda ka sa pulong sa Dios nga imo gamiton kanang imong free will, imong kabubuton sa paghimo sa labing maynungdanong desisyon sa tibuok mong kinabuhi nga mao
ang desisyon sa pagtuo, pagdawat kang Ginoong Jesucristo, ingon nga imong personal nga manluluwas. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 16:31. John 14:6, nagaingon usab si Ginoong Jesucristo, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me. Busa, sa hilom mag-ampo ta. Let us pray. Amahan namo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo na tanan sa imong pagdala kanamo pag-usab dinhining amo karon nga pagtuon sa pulong sa Dios. Lamdagi kami pinagi sa pagtudlo namo sa Espiritu Santo. Salamat o Dios sa imong paglugway nining among kinabuhi hangtod ni gayuna. Nagaginhawa pa kami og askil pa among panglawas og lanti pa among pangisip. Magkasabot pa kami sa imong itudlo kanamo nining adlaw busa kining tanan grasya. Salamat nining among Bible study through the YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo among bugtong manluluwas. Amen. Well, good day everybody sa atong mga suki. Kumusta ka mo? Og hinawatan na mo sa mayong panglawas. So welcome once again. Ining atong giduputan karon nga pagtulunan, how to be able to make ourselves winners in life and in the life after this life. O atong itulid na kay murag wato kayo matulid nato nga atong uluhan gyud, how to be a winner in this life and in the next. Unsaon nato pagka mananaog din kinabuhi og sa umaabot nga kinabuhi. So mo ni atong ipangtun-an mga puntos dinhi sa doktrina. Okay? Atong giingon kagahapon nga kitang mga magtotoo, pagasulayan kita. Okay? Apan unas tanan, ang giglabas na usab kini sa atong panumduman. Human kita maluwas sa dihang imihimo kita sa labing manungdanong desisyon to believe in Christ as Lord and Savior. Ang Espiritu Santo mipunit kanato og gibutang kita ngadto sa pagkadugtong pagkayusa kang Ginoong Jesucristo. Kanang atong pagkayusa kaniya di na kanamatangtang hangtod sa kangturan. We are united with Him. We are positionally secure og gihatagan kita dayon og kinabuhing wala nay katapusan. Okay? So we were born again. Isuluban kita sa pagkamatarong sa Dios. Nahimo kitang anak sa Dios. Nahimong sakop sa arianong panimalay sa Dios. Kita gibalaan na, binalaan. We have been gimatarong na. So we have been justified. Ang Diyos nga amahan, kung mutanaw siya kanato, dili na ta hinukman. We are now no longer judged or condemned, but justified. So, anaaning tanan, ha? Naani kanang verses that support, of course. Dili magkay gini himo-himo lang nato kini. Gikan kini sa prinsipyo sa mga pulong sa Dios. So mao kana nga kita na dugtong nahiusan na kang Ginoong Jesucristo. Ang atungan gisuwat na dito sa Lamb's Book of Eternal Life. Di na kana mapahangtod, kana nagakwalifika ka nato nga kinabuhi na kita uban sa Dios didto sa eternidad sa langit. So we are qualified. All of this mo ni nagpangitabo niya itong panahon nga mihimo kita sa labing menong nanong desisyon. Okay? Kay
all of life is decision making sa atong giingon kanimo. O kining maong desisyon is the most important sa tanang mga desisyon. Diya mo na ang imong pagkaluwas. Diya luwas ka. Okay, naluwas ka o ikaw tagalangit na. Gibalhin na ang imong panahon dinhi sa kalibutan ngadto sa langit. Tagalangit ka na. Philippians 3:20. Okay. So human ka maluwas. Ang dakong pangutana mo kini. Human ta maluwas, unsa may sunod? Kay daghan man sa atong mga kaigsuonang mga magtotoo nga wa sila alamag, wa gyud sila inunta sa giingon sa they don't have any clue. Unsay buhaton human ta maluwas. Ang uban magpinulsupo may siya okay. Mao magkana nga human ta mo dawat, human ta mo tuong Ginoong Kristo luwas na ta. So wa man sila magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, so kutob ra diha sila luwas. Ang ilang kinabuhi mubalik sila sa karaan nilang lifestyle. Okay? Kaya wa man sila sumbanan o subayunon kanang tulumanon, kaya wa man sila alamang. Wa man sila kanang panumbaling nga magatuon ta kay mo may tugon sa Dios human ta maluwas. Segundo Pedro 3:18, 2 Peter 3:18, no sige ingon diha, but grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Unsaon man to grow? How to grow? Pagtuon sa pulong sa Dios, mao kana ang mechanics, mao kana ang prosedur nga makatubo ang atong kalag pinaagi lamang sa pagpakaon sa atong kalag sa pulong sa Dios, pagtuon niini sa adlaw-adlaw nga pagi. Okay? Human sila wag yun sila ideya nga mao na tugon sa Dios, mao na di kay tugon, mao na mando, mao na ang iyang protocol. Iba naman kung sabot pasabot sa protocol, paagi sa Dios nga kita mahiluna diha sa iyang plano. Nawa naman ka mahiluna sa iyang plano kung human ka maluwas, mura. Mao na nga dako kayo gyud ng pangutana, human ta maluwas, unsa may sunod buhaton? After salvation, what? Now, so mao ka to. Mao ka na ang mando sa Dios. Ngaron kita mo tubo ang atong kalag, ang buot pasabot ang kalag mo patuboon. Ang mao na mando sa Dios nga patubo ang atong kalag. Aron sa ingon ni ana, mahiluna ta sa iyang plano. Ug di ta magmahay, so kon kita na anad, itong gianad itong kaugalingon, ingnon ta gi-orient ang atong kaugalingon sa plano sa Dios pinagi sa pagtuon siyang pulong. Adlaw-adlaw na pagtuon sa mga mukaon tag kanon o luto matag adlaw aron sa pagpaligon sa atong lawas. You see? So ay kuno kaon lang kausasaw sa kasimana unsa may tabo. Mao na giingon sa kong amigo, buhi pero unsa niwang. Di kay kutob sa pagganiwang, dili sakit gyud ka kay wala naman kay kanang kusog. You have no more energy. Mao pud na ang atong kalag. Kung dili pa kanon ang atong kalag sa kanunon, sa may kanunon sa atong kalag, Mateo 4:4 ug sa Deuteronomio 8:3, ang tao dili mabuhi pinagi sa tinapay lamang, kundi pinagi sa pulong sa Dios mga gula sa iyang baba. Man does not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. Mao man na
So unsaon man pagkaligo ni atong kalag, pagtubo ni atong kalag kundi nato pakanon. Mao na daghan sa atong mga kaigsuonan, dako gyud ang trahedya. Pagka makaluluoy na tanawon sa atong mga kaigsuonan nga wa gyud sila kaamgo niini. So mao na ang mando sa Dios nga patubuon ang atong kalag, pinaagi sa pagtuon sa iyang pulong sa adlaw-adlaw. Kining atong Bible study through the YouTube, usala kini kanang avenue ingnunta sa ingnunta paagi nga ang atong kalag mapakaon sa pulong sa Dios. Wa man ta magpahambog nga we have no way to brag, to boast nga kanira dili. Usa lang kini sa gisangkap sa Dios nga grasya. Anang giangkon nato ni nga grasya. Ako mismo handle ni wa ko'y katakos. Wa ko'y katakos. I don't deserve this. Kay grasya man eh. Iya man tanan sa Dios lihok. Igo lantang unsa magatubag sa iyang stimulus man eh. Na mo na nga ang akong gipasabot nga sa imo na karon, okay, kung nagmatinud-anon ka man, nagmasubayon ka man o nagtuman ka man sa kanang tugon o mando sa Dios, kabubuton man niya nga magtuon ta siyang pulong aron motubo niya atong kalag, then unsa anha nimo makita unsa gyud ay pagkamatuod sa unsa pulong sa Dios, og anha mausab ang imong kinabuhi. Sa ako nang ingon nimo nga all books, secular books inform, but only one book transforms our life, ug mao kining Biblia nga mao'y atong textbook nining atong pagtuon sa pulong sa Dios. Mao na nga kita gitudloan sa Dios pinagi sa pagtudlo kanato sa balang espiritu. By the way, di man is wa ka makamatikod nga kanuran na akong balik kini nga ang magtutudlo sa kamatuoran ang Espiritu Santo ra. Siya manggod ang iyang function gyud, ang iyang ministry is to teach. Mo ni kining atong Bible study through the YouTube, dili ni atong ministry. This is the teaching ministry of God the Holy Spirit. Sabtag yun na. Dili ni atong trabaho ni sa Dios, Espiritu Santo. Mao na nga sa diha nga kita malimpyuhan sa atong mga sala, pinagis tong paggamit sa prinsipyo lagi sa 1 Juan 1:9 nga gitawag og rebound technique, then malimpyuhan kita, cleanse from all unrighteousness, o diha automatic nga tuwa ka magpuyo sa imong permanent residence, the right kanang tukma nimong dapit nga puloy-anan. It's a mental attitude kinganlanig operational divine dynasphere. Divine iyaha sa Dios, dynasphere dapit nga may gahom. Mao na ibut pasabot sa dynasphere. Gikan kana sa Grigong pulo nga dunamis, gahom. Sphaira mao kana ang lugar dapit. So tapuon nimo na dapit nga may gahom. Gahom sa Dios, dili ni gahom sa tao. Kasabot ka. So mao ni operational divine dynasphere. Mao ni ang gingan sa doctrinal natong pagtuon ini, operational divine dynasphere. Ang iyahan ni Ginoong Kristo samtang dinhi pa siya sa una niyang pag-ani, first advent, ang iyang operational divine dynasphere prototype
mao katuingan sa iyang divine sphere. Prototype. Apan ang ato karon sa ining panahon sa simbahan, kitang mga magtotoo gimanduan sa pulong sa Dios nga papuy-on ta niya ng dapit nga may gahom sa Dios. Operational divine dynasphere. It's a mental attitude. O niya sa itong pangunahuna, buot sa Dios nga kini atong pangunahuna, pulihan na sa iyang mga hunahuna. See? Renewing of our mind na pagbag-o sa atong pangunahuna. Usbon na ning atong mga pangunahon ng mga tawhanon kaniadto. Kay kon mga tawhanon ra gani ang naay nagapundo diha sa atong kalag, mga tawhanong mga pangunahuna, we become miserable, confused, disorganized. Mga magtotoo, may kaso niya na magtotoo, luwas. Apan ang kinabuhi nato samara niadtong dili magtotoo. See? So mo nang mausab ang atong pangunahuna ning balik man ta. Og mo na nga aron atong makatunan gitukbil nato last kagahapon ang tulo ka spiritual skills nga ma-develop na kini, maugma na kini sa diha nga kita nagatubo. Ang una nini ang spiritual self-esteem, ang ikaduha ang spiritual autonomy, o ang ikatulo spiritual maturity. Unsa ning spiritual self-esteem? Ang imo nang kanang kalig-on diha sa imong kaugalingon, na anak kay kanang kalig-on, na anak kay self-worth, okay? Na anak kamo hatag ka nagbili, of course kay gikan man na sa Dios ang naghatag niya na anak kay pag-angkon og bili sa imong kaugalingon. Ingnon na ito nas Binisaya kay murag maglisod daw sa paghubad niya na self-esteem mao na nang imong pag-angkon sa imong kaugalingon nga na kay kalig-on og kanang di nakamatarog. Self-esteem na kay pag-angkon og bili diya sa imong kaugalingon og espirituhano na spiritual self-esteem unya sa imong pagpadayon sa pagsibog sa unahan sa imong kristiyanong pagkinabuhi makabot nimo ng spiritual autonomy. Ang bot pasabot niini nga naa na kay pagka-independyente, wala ka magsalig sa uban, wala kay gisaligan nga tao. Okay? Nagsalig ra gyud ka sa pulong sa Dios nga naa na diya sa imong kalag. That's why it's called spiritual autonomy. Independente ka na. Nagkinaugalingon ka na. May baruganan ka na o ikaw makabarog na. O mo na, ikaduha, padayon sa imong spiritual momentum. O makabot na nimo ang ikatulo nga maong spiritual maturity. Spiritual maturity, ang spirituhanon nga pagkahamtong. Mao man ay Binisaya, maturity is pagkahamtong. Ang adolescent, pagkahingkod. Okay? Tula ning gilabas nimo kining tulo ka ang sa espirituhanong pagtubo. The 3 levels of spiritual growth. Ang una nini is baby believer. Bata ka pa masuso. Bag-o ka pa mang na tao pag-usab. Bag-o ka pa mang nahimong Kristiyanon o luwas. Giyatagan ka kinabuhing dayon. Bag-o ka pa. You are considered a baby believer. Okay? Sumao na ang imong kanang imong imnon ang milk of the basic doctrine sa pulong sa Dios. Basic mga una mga sa may Binisaya og basic mga
nag-una. Okay? Una-una. I think that is masabtan na nimo. So mo na basic doctrine. Mo na gi tandi ka na, gi kaamgid ka na og gatas. Kaya di pa magkakaog solido ang usa ka batang gamay. Di pa man makakaon kaya pa mahingipon. Antong gikaamgid na. Ha? That's an analogy. So mo na he is a baby believer. Padayon sa mong spiritual momentum. O ikaw na ibaw na po ka kung pasabot sa momentum imong pagbuylo sa imong Kristohanong pagkinabuhi. Mubuylo ta. Dili kay mag-stagnant o kanang standstill, dili. Kay ang Kristohanon tuod will never be standing still sa iyang Kristohanong pagkinabuhi, dili. It's either mo us-us or musaka. Mao gid na ang iyang kadang kapaingnan. You see, it's either you retrogress or you progress. Kasabot ka. So mao na bata nga magtotoo, baby believer. Padayon makabot nimo ang sunod gamao ang unsa pagkahingkod nga Kristohanon, adolescent believer. Padayon, ayaw hunong, padayon sa imong pagbuylo. Hangtod nga makabot na nimo ang kinatumyan o kinatasan ang atong tumong common goal of every believer is spiritual maturity. Espirituhanong pagkahamtong nga kanang ang anga that stage imo nang maangkon ang capacity for life na nakikatako sa pagkinabuhi, katako sa pagdawat sa mga panalangin, katako sa paghigugma. So this is the capacity stage. Og maunang dapita nga imo nang unsa ang dili kay ikaw mahimaya sa Dios, nga ang Dios mahimaya na tungod sa imong pagkabuot niya na. Ato ning kanang ipaklaro nimo ha, nga naay prinsipyo nga atong barugan niini nga we cannot kining glorify God. It is only God who can glorify God. Prinsipyo ra ba na? Di man dili kita makahimaya sa Dios. Ang Dios rang makahimaya sa Dios. Now, diha nga makabot na nimo kanang spiritual maturity stage, paminaw. Kay may danon kay ni. Inigkabot na nimo, nakaabot ka na. Spiritual mature ka na. Inigabot gini mo na nakikapacity for life, katong hawgingon nimo di padugay. Capacity for life, for blessings, for love. Okay. Dihang dapita ang Diyos mahimaya. Ambot ba sabot? Iyang gihimaya, iyang kaugalingon, pinagi sa nahitabo nimo nga nakakabot sa imong spiritual maturity stage. Nagkasabot ka? Itong hinahinayan ni kaya di kamuha sa passing. So, kay nakaabot ka naman sa spiritual maturity stage, ang Diyos nahimaya sa imong pagdangat niya na. You see? Kay iya man tong pulong imong gigamit. Nasabtan nimo? Samtang nagatubo ang imong kalag, ang imong gigamit sa imong pagtubo ay ang imong pulong. Iyaha to. Kay imo mang gipahimuslan. Mao man to imong gipahimuslan ang iyang pulong, gigamit diha. Iyang gihimaya ang Diyos. Ang Diyos naghimaya sa Diyos. Pinaagi sa imong pagkabot sa spiritual maturity stage.
Nagkasabot ka ba niya itong now karon inigbubo na sa Dios sa panalangin, dili ikaw ang bubuan. Basig imong pagtuo nga mububo ang Dios sa panalangin diha nimo, dili. Ang Dios mububo sa iyang paminaw gyud maayo nini. Ang Dios mububo sa iyang mga panalangin didto sa tubo sa grasya nang gitawag sa Ingles og grace pipeline. Grace pipeline sa Ingles. Tubo sa grasya anto ipadahili. Kasabot ka kung sa ipadahili. Ipaslide ba? Ipaambog ba? Adto ipaambog ang mga panalangin gikan sa Dios. Okay? Kay na naman kay katakos ang panalangin sa Dios ipadahili diya sa tubo sa grasya og adto ni mo kanang ambog adto ni mo kanang kabot adto ni mo dangat sa pagkamatarong sa Dios nga gisulob nimo niadtong panahon nga ikaw naluwas. Kasabot ka. Kaya itong igayon nga kita naluwas, gisuluban man ta sa Dios sa iyang hingpit nga pagkamatarong, perfect righteousness. Nga kung tanaw ng Dios kanato di na ta hinukman kundi namatarong na, nabalaan na. Mao na iyang kanang idahili ang iyang panalangin ngadto sa iyang pagkamatarong. Iyahaman na sa Dios. Adto na mo ambog o mo kabot mo dangat ingnon ta adto na mo dangat ang panalangin apan of course kinsa man ang nagkapahimos di ba ikaw gihapon ang nagkapahimos kay gikan to sa Dios kay pinagi sa imo pagkabot na lagi sa pagkahamtong nimo na naman kay katakos pagdawat. So ibubo na to sa Dios sa iyang pagkamatarong nga naa diha nimo. Gisulob nimo. Gisulob na sa Dios nimo. Mura mangutog mo kanang mo kuha og tipik ang Dios mura ba as if nga mo kuha ang Dios og tipik part sa iyang pagkamatarong og iyang isulob diha nimo. Kay na kanang naluwas ka naman. Pinagi siya mong pagdawat kang Ginoong Kristo nga imong manluluwas diha gisuloban ka siyang hingpit nga pagkamatarong nga maoy abutan natong panalangin gikan sa Dios. Tiyaw mo na. I hope na klaro na nimo. Ako ning balik-balik hangtod ka dinagina nimo makalimtan. Mao na nga ang prinsipyo mo barog yon nga only God can glorify God. Nag-glorified siya. O kadto gumikan sa imong pagtuman sa iyang kabubuton. Kita nimo? If you love me, obey my mandates. Obey my word. Ning obey ka man sa iyang mga pulong, nagagamit ka man sa iyang pulong, sa imong pagkinabuhi, mauna ang atong dangatan. So, atong baligon tong spiritual skills, spiritual self-esteem, spiritual autonomy, spiritual maturity. Tulo na sila. Okay? Now, of course, ato naman tong gihisgutan kagahapon nga we cannot take anything with us when we depart from this world. Tinon. O ang ito'y gawas. Gawas lang sa pulong sa Diyos. Mao na nga. Nakita ni mo sa kabililyon ang pulong sa Diyos. How essential the Word of God is to our life as believers in Christ. Now, buot magkakamagmaliw. Maubita na mo tanak ko nimo. Are you happy?
Malipayon ka ba? Tingali magunaw na ka magwa kumubati kalipay o magmalipayon. Kristohano naman ang ko. There's something wrong. Naikuwang kung mo kasinati o kalipay. Kay si Pablo, Apostol Pablo, nagahisgot ni ining kalipay nga plus H diya sa Pilipos 3:1. Nabitang iyang giingon. Finally, my brethren, rejoice in the Lord. Na kining giingon og rejoice. Pagkalipay, pagmaya, pagkalipay, naraba ni ibutang sa Grigong kanang grammar nga imperative mode. Unsa mo pasubot sa imperative mode? Mando. It's a mandate. It's a command. Finally, my brethren, rejoice in the Lord. Now, sa man yung pagtuman niya ng maong mando, rejoice. Kung huwag kay pulong sa Diyos. You see? Nakita ni mo? So, si Pablo naghisgot og kalipay. Nga sulod nun, inner happiness. Perfect happiness na. Kay iyahan na sa Diyos nga perfect. Kasabot ka. This is one of the imperative modes in God's Word. Di man ina. In the King James Version, nagaingon kini, and it is a safeguard for you. Kining it diha, mo na perfect happiness nga gisgutan ni Pablo. And it is a safeguard for you. Na sa King James Version. O kanang safeguard, mao nay imong panalipod, your protection, your safety. Samtagi na. So akong balikon, and it is a safeguard for you. Kining it mao ang hingpit nga kalipay, perfect happiness, nga safeguard nimo, protection nimo, safety nimo. Okay? So, if this perfect happiness cannot be reached, dili ni makabot, dili ni kanang angkon sa usa ka magtotoo, it is impossible to experience it. Imposible. Dili yun ni mo masinati kini. Kita ni mo, how critical is this? Tutuki gina. Doctrine has to be metabolized. Kinahanglan nga kini galingon ang pulong sa Diyos to really experience this perfect happiness. Now, okay, ako raguning i-re-explain ni mo ne. Kini metabolize. Metabolize. Meta, kining meta, Grigong pulong nga meta, change. Now, so, ni gitransliterate kining ngadto sa metabolism. Unsa man ning metabolism? Well, ato lang nang tinaw nimo sa ingnon ta secular ba na o sa atong adlaw-adlaw nga lingwahe pagpasabot nimo. Metabolism. Kining metabolism, meta lagi change. Pag-usab, okay. Na kini bang paagi sa pagkaon nato. Okay? Nanay gibutang sa lamisa, nanay klase-klase nga mga putahe diha. Na natingali isda baron, baboy baron, unsa ng mga putahe diha, nanay sabaw, utan baron. Okay. So imo nang kanang suwayan sa pagkaon. Okay. Imo na you try to taste kung maayo baglami. Okay. So, sa imo ng pagkaon niya na, of course, mukuha ka ng kutsara o tinidor. Okay? So, sa imo ng pagkaon niya na, imong pagkaon niya na, mugamit man pukaw sa imong kamot, of course.
natural man na. So kini nga itong paghisgot niini sa ato bang process of eating. So mukaon ta sa mga putahe di sa lamisa. Pili ta niya na. Nagsagol na ito ang ipangkaon na baboy lagi, isda, manok baron. Okay, na inutanan. Okay. So, mo gamit atong kutsara o atong kanon. Inigbutang na to sa atong baba ang atong volition. Itong kabubuton mo ingon, imo ba nang usapon o di? Okay. Mungutan na nimo. Of course, sa imong mental na. Unsa man na imo ba nang usapon o di? So, unsa imong tubag? Moingon ka either moingon ka gadi na usapon eh. Kaya na, di mo usapon, di mo lang tunlon dayon, di mo na dili man na sakto nga pagi. Kinahanglan imong usapon. So, mo usap ko din eh. So, usapon nimo. Sugot ka. Yan itong pangutanang usa. Imong iyong okay. Ang usapon. Pag-usap na nimo niya to, sige usap. Ang imong gikaw na. Okay. Ang imo na pong volition, mangutanan na po. Imo ba nang tunlon o di? Sige pangutana. So, na nimo, imo ba nang tunlon o imo ba lang itotho? Okay. Mao ba na Bisaya? Imo bang kusipad? Mao ba na? So, mana, it's either imong tunlon o di. Okay. Pagingon nimo, okay akong tunlon. Pagtuon na nimo, unsa may tabo nito imong ikaon? Muagi sa imong unsa? Imong tutunlan og adto mahagbong didto sa unsa? Imong istomago. Di ba? Inigagbong na didto ang pangutana karon mo ni. Unsa may tabo? Yan itong imong gikaon nga ni sod na si mong istomago. Unsa may tabo? Mauna ang proseso sa metabolism nga nausab mo na pag-usab. Nausab na itong imong gipangkaon nga naiutan, baboy, manok, adobo baron o kung saan na mga Filipino foods baron. Okay? Nagsagol na to sila o unsa? They are mixed. Wana na kanausa na to sila. Wana di na nimo makita tong baboy, manok kung saan na diha. Nausa na to sila kay nausab metabolism. Mao na to nga mao na to imo dagan dito sa tanan nimong silda sa imong kalawasan aros paghatag nimo kalig-on sa imong lawas kasabot ka. Mao na metabolism, the process of metabolism. Ato ning dadon sa espirituhanong kanang pagsabot. Maora pod ni ang proseso sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Ang atong gikaon lagi sa atong kalag mao man ang pulong sa Dios. Atong gitun-an. Karon naghisgutan ini ang imong nadungog nga mensahe sa pulong sa Dios musod sa imong usa ka dunggan, sawa nga dunggan, o narana nimo og imo ba nang ipalusot ba lang sa pikas dungkan nga wa nimo tuohi. Kay ang imong nadungog gnosis doctrine to, giyon og gnosis kahibalo. Nakasabot ka, nakakaton ka, nahibalo ka. Nahibaw-an nimo, nasabtan nimo. Apan kung kutob ra diha, wa nimo tuuhi, kanang imong pagtuo mao na ang kanang kaamgid nato na sa imo ng unsa imong pagtuon sa imong gikaon o kay imong magituon imong atong gikamgid ang imong pagtuon sa pagtuo. Nakita nimo your faith, pagtuo, hingtuo ka sa imong nakatunan.
Hingtuo ka ug sa atong human realm, imong giton ang imong gikaon. Sabot ka. Ang imong gikaon, imong giusap ug imong giton kadto gitandi sa espirituhanon nga butang nga ang Espiritu Santo mulihok dayon na iyang ministry. Kay imo manggituhuan iya tong usbon na mao na ang process sa pag-metabolize sa imong gikaon. Mausa na to og sila mahimo na ng tinuod gyud og mahimong kalig-on diha sa imong kalag. Kasabot ka na. Kalig-on na to kay imo manggituuhan, imo manggihangop, imo magamuto kuni dawato na kuni. Diha ang Espiritu Santo mulihok sa iyang ministry ug iya kanang unsa i-metabolize mo na nagiingon mo na bitaw sa Visayan ako lang gihubad og gigaling. Galing naman to nga atong nasabtan nga pulong sa Dios, gigaling sa Espiritu Santo. Nga human ka na galing nga mao na nang higayon nga imo na nang magamit sa imong Kristohanong pagkinabuhi. Nagkasabot ka? I hope. Mao na tayo imong gamiton sa imong adlaw-adlaw panginabuhi ingon nga Kristohanon na nakay kalig-on na nang mga kausaban diha. This will it's really kanang overwhelming na diha. Kay mao naman ay mag-usab sa imong panguna-una, sa imong outlook, sa imong you now have the capacity for life. You see? Mao na nakita nimo ang unsa ka nindot niining pagtandi nimo. Gikaamgid nimo ang atong human activities ngadto sa spiritual nga kahimtang. Unsa ka nindot, unsa ka kulbahinam kining kinabuhing Kristohano noy. Wala kang kamgo. Wala nimo ni hatagi og dakong gibugaton sa imong kinabuhi. Nga mao gyud labing mainungdanon sa atong kinabuhi kay this has something to do with our eternal future. Mao bitong gaandam ta. Aron sa ingon niya na ang atong pag-andam magmapuslanon gyud. Mo nang ato yung dawat katong giandam na sa Dios nga unsa mga panulundon to anay gaandam dito ug hangtod na sa hangtod dili na pila ka siglo pa pila ka milyon ka tuig dili kay milyon di na ihap di na nimo gamit ang imong arithmetic nitong kwenta niya na kay forever hangtod sa wala na katapusan kana. Kita nimo ato ni padayon ugma. Ayo si piyat sa sumpay nini mainungdanon pag-ayo kining mga butanga. Magampo ta. Amana mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo niining higayon nga imong gahin gitagana alang kanamo o Dios sa among pagtubo nga espirituhanon. Salamat o Diyos sa imong paglamdag kanamo pinagi sa ministry sa balaang Espiritu Santo. Dada kami pagbalik ugma dinhi aron kami makapadayon sa pagsibog sa unahan ingon nga imong mga anak nga unta magkabuot gyud namo ang dapit nga mahimo kaming mananaog niining kinabuhi og didto sa sunod namong kinabuhi. Salamat o Dios niining tanan. We do not deserve all this. It is grace. Sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.